Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Lawas ang simbahan nagsaulog sa obligatory memorial ni San Ezekiel Moreno, Obispo. O sa atong simbahan, ikawalo ng adlaw karon sa Nobenaryo Misa pasidungog sa atong mahal nga Birhen, siyang putli nga kasing-kasing o sa atong ikaduhang patron, Senior San Roque. Maigsoon, maginusol kita sa atong masala, aron mandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Magdungan kita. Nakakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kunin nga maigsoon, nakalapas ako dako yamot. Sa una-una sa pulong sa buhat. Sula pagbuhat sa kananglan buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa nga moyo ko ka Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang anghel mga santos kanya maigsoon. Ano ko yan po sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan. Pasayloon sa itong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, O Diyos nga makagahom ug walay kinutuban, nga nagbuot ka nga si San Ezekiel, mo'y mangulo sa imong katawan, nga muyo kami nga tungod sa iyang mga pahanungdan, ihatag mo ang grasya sa imong gugma, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahang turan. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya, miabot ang anghel sa Ginoo, og milingkod tungod sa kahoyng tugas, duol sa balangay sa Ofra nga iya ni Joas, sa banay ni Abieser. Ang anak niya nga si Gideon nagiok og trigo, dito sa usa ka pug-anan sa bino, aron dili siya makita sa mga Midianhon. Unya, nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo, og miingon, maisog ka, ug naguban kanimo ang Ginoo. Si Gideon miingon kaniya, Sir, may ipangutana ko kanimo, nganong nahitabo man kini kanamo, kung naguban kanamo ang Ginoo. Hain naman ang mga milagro, nga matod pa sa among mga ginikanan, gibuhat sa Ginoo. Labi na kadtong pagkuha niya kanila, gikan sa Ehipto. Apan, gibiyaan kami sa Ginoo o gitugyan ngadto sa mga Midianhon. Unya, giingnan siya sa Ginoo. Lakaw o gamita ang tanan mong gahom ug luwasa ang Israel gikan sa mga Midianhon. Ako gayod ang nagsugok kanimo.
ug mitubag siya. Apan Ginoo, unsaon kuman pagluwas ang Israel? Ang pamilya ko man ang labing mahuyang sa banay ni Manases, ug ako labing ubos ang sakop sa akong panimalay. Ug ang Ginoo miingon kaniya, mahimo mo kini kay tabangan ko man ikaw. Mabuntog mo ang mga Midianhon sa labing sayon nga paagi, sa mga usara sila katawo. Sigid yun mitubag, kung nahimuot ka kanako, hatagi akog prueba nga ikaw gayod Ginoo, maoy nagsulti. Ayaw paglakaw, hangtod kadalitan ko ikaw ug pagkaon. Siya miingon, magpabilin ako hangtod nga mahibalik ka. Unya si Gideon misulod ug naglutog nating kanding ug naghimog pan gikan sa harina nga walay patubo. Gisulod niya sa basket ang karne ug sa kulon nga sabaw ug dilang gidala niya ngadto sa anghel sa Ginoo nga dito tungod sa kahoy nga tugas ug gidalit kaniya. Unya giingnan siya sa anghel. Ibutang niining batuha ang karne ug ang pan, ug ibubo niini ang sabaw, ug ibuhat kini ni Gideon. Gikulit sa anghel ang karne ug ang pan, pinaagi sa tumoy sa lipak nga gikuptan niya. Migula ang kalayo gikan sa bato, ug nasunog ang karne ug ang pan. Unya nahanaw ang anghel. Unya mituo si Gideon nga anghel sa Ginoo ang nakita niya. Tungod sa kahadlok miingon siya, Ginoong Dios, nakita o gikaatubang ko na ang imong anghel. Apan giingnan siya sa Ginoo, ayaw kalisang, dili ka mamatay. Nagtukod si Gideon dito og halaran alang sa Ginoo, o ginganlan niya kining, ang Ginoo maoy ang pakigdait. Hangtod karon, anang agihapon ang halaran sa Ofra, nga iya sa banay ni Abieser. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sayang katawhan. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sayang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siya kalinaw alang sayang katawhan ug sa nagatuo kaniya. Ug kanila nga nagabutang diha kaniya sayang paglaom. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sayang katawhan. Ang kaluoy ug kamatuuran nagatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuuran mugitib gikan sa yuta. Ugang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang
sayang katawan. Ang Ginoo muhatag sayang mga kaayuhan. Ang atong yuta muhatag sayang abot. Ang katarong maglakaw sayang atubangan. Ugang kaluwasan diya sayang pag-aagian. Ang Ginoong nagsultig kalinaw, alang sayang katawan. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, mingon si Jesus sa iyang mga tinunan. Sultihan ko kamo nga malisod kayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingarian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingarian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinunan, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, nan, kinsa ramanday ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot. Si Jesus mingon kanila, isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao siya mahimayaong trono sa bagong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinunan mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Kang tanan nga may biyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak ug mga uma, tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan ko pagayod siya kinabuhing dayon.
Apan daghan karon nga naguna maulahi, ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Father Ben, Father Jed, maigsuon ko diha ni Kristo, hapit na gyud bista, no? Dali ra kay panahon. Salamat pod, no? Gahapon i-day-off man ko. Karon pagtan-aw ko hayag na kayo. No? Pakpakan na to simbahan, hayag kayo. Gisawa. Ni komentaryo ra batos mo si Roger last week, no? Nga ngi-off ko, no? I-bike na dire, hayag na kayo. Maigsuon, kawalo nga adlaw sa itong nobinaryo misa, kasi dungog sa mahal nga birhen siyang putli nga kasing-kasing o ni Senyor San Roque, atong tutukan ang unang pagbasa, then ang ikaduhang pagbasa. Nangutana si Gideon, usa ni siya sa mga maghuhukom. Kung uman pa kanato ang Ginoo, hain naman ang mga milagro. No? Nareklamo siya nga uban mga natong Ginoo nganong ingon ni pildi mantas gubat. Aning pangutana ni Gideon maigsoon mo po ni atong kasagaran nga pangutana. Basta di malas kay ta Ginoo jud na. Anong nasakit man ko? Labi na nag-serve mata ko simbahan. O estudyante, anong nahagbong man ko? Labi na sa board exam. Nga sige mata ko pamisa. Nagpa-blessing pang Marcos pare. Anong ang sakit mga kumbana? Daghan kita pangutana, kabaw mo nga ang Ginoo, lami kayo. Saan Deklamuhan? Kabaw mo nga kaya di man mo tubag. Away ang Ginoo, di ba di mo tubag? Suwayag away imong bana, asawa di ba sumbagan ka? Anong ganahan makita mo reklamo sa Ginoo? Pero ba ang Ginoo tanan ma-blame? Murata usahay si Gideon. No, nagay di malas, Ginoo gina. Kung swerte ita, wag ko kadungog kay mingon, Ginoo nganong dato man ko. O nganong swerte man ko. Nganong may makong lawas. Di ta mangutana kay ano? Kasagaran na mangutana ta kung negative. Di ba? May suon matubag masana usually ang pangutana na to ba? Maitan, estudyante na hagbong. Nganong din nagpamisa ka? Ano na nagpa-blessing ka? Nagtuon ka? Wala. Mo na nahagbong ka? Salig ra kas Ginoo. Salig o salig lahi na. Nagsalig. Dili magtuon kay nag-blessingan sa pare. Uy, kinahanglan pod mo tuon pod ta. Kinahanglan pod mo cooperate. Naglisod. Sa kwarta. Isag dakog sweldo. Ang kusog mo kay mangutang. Kusog kay mo gasto. Sa dinas Ginoo. Sakit akong bana. Sa may sakit. Sakit sa atay. Ang kusog mo kayo mainom. Nyasa din as Ginoo. Narang tubag na may suon. Kasagaran no, atong i-blame sa Ginoo. Na diabetic. Ano man. Ang kusog mo kayong tamis. Nyasa din as Ginoo. Masahe ko na atong may suon. Kusog. Pareha po tang Gideon. Mangutana. Or hain naman ang Ginoo. Or ato i-blame ang Ginoo. So hinauton ta di ta mo blame pamalandungan nato nano ning anita unsay mga bati nga hitabo nato pamalandungan nato nganong nahagbong man ko ang angwa masako magtuon gud nganong nasakit man ko ang kusog sa kay kumkaw karne high blood masuko man di pa kanog karne so ang tubag may suon nara kasagaran ano nasunog man ang balay nga ang kiat masad gawa faulty wiring o sagdan na nimo. So muna, naragyo din na ang tubag may son kasagaran. So stop blaming God. Usahay po, nakasaha ta, gitintal ko si Yawa. Yawa dyan nagtintal. Naman tayo free will. Mingon ang Yawa, ako gipasangimlan ninyo.
Naman tayo free will. Maka pili man ta. So, stop blaming God or the devil or others. Blame ourselves. Nya maning kamot po ta. Ikaduha may igsoon, mangutana po ta. O, salamat as Ginoo. Anong, salamat Ginoo nga swerte ko, bless ko, nagkakukwarta, may kong lawas. Sa kay kasagaran ko, mangutana ta, ang batira. Siguro, may apilo na to ang mga maayo. Okay? Klaro may igsoon? Ikaduha. Sa ikaduhang pagbasa, ang Ebanghelyo. Sumpay ni kaghapon. Kinumdum pa mo sa Ebanghelyo gahapon. Uy, ano mo kinumdum? Katong batanon nga lalaki. Kaning batanon lalaki, dato pa jud. Swerte kay no, batanon pa siya. Matod pa sa mga scholars, mga 20 kapin pa lang siya. Ya, batanon pa, ya, dato pa jud. Nana niya tanan. Ya, matawag na to sa standards kalibutan, buhutan siya. Kaya wa man siya mangawat. Wa sa manapaw. Wa sa manikas. Nala siya usa ka apan. Attached kay siya sa iyang kwarta. Sa iyang kabtangan. Mga kagahapon nga Ebanghelyo, stick mo to, hindi gusto to pasabot literal, no? Ibaligya tanan niya, ihatag sa kabos, kaya wala po siya kwarta. Ang punto lang ito, nga kabaw ang Ginoo, bisan to, nagsunod siya, wala siya manikas, wala siya manapaw, wala siya nagtuman siya sa kabubuton sa Ginoo, tanan, gawa sa usa, attached sa kay siya, sa iyang kwarta. Di siya ka let go. Og muna kagahapon, naluya siya. Og sumpay ni karon. Og muna yung Ginoo niingon, sultihan ko kamo, lisod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Kinsa may dato direbe? Isa kamot? Ako ra? Wala mingon ang Ginoo ha, nga imposible sa usa ka dato masulod sa langit. Sultihan ta mo may isuon, at least na itulo ka mga santo, mga dato. Hari nga santos pagyod. King Henry. Hari, dato, santo. King Louis XIV, hari, dato, santo. O kaning patron sa Liloan. Di ba? San Fernando. San Fernando Rey. Rey is Espanyol na siya sa hari. So kaning tulo, mga dato man ni sila. Mga hari man ni sila. Yat nalangit man lagi sila. Kay dili man sila hakog, dili man sila attached sa ilang kwarta o kabtangan. Tanawa, bisan silang kadato, nahimo silang santos. So dili day babag ang pagkadato. Bisan pobre, kung attached, na uban pobre, di kay kasimba. Ngano man, kay way mabilin sa ila. Unsay pangutanon ako, unsa din sulod sa inyong balay, way mabilin sa inyong kaldero. Unsa din inyong kaldero? Gold? Dili kabiya. Magsuon. Matod pa ni St. John Chrysostom, riches are not forbidden, but the pride of them is. Ang pagkadato, wala gidili. Kudili ang garbo. Siguro, kaingon siya, kay daghan niya na ibawaan siguro, nga ang mga dato, hambugiro. Or, let me add, and the greed of them is, daghan po mga dato, nga hakog. Abi ninyo, mga pobre kawatan, hasta pong dato. Ngano man, mangawat pa man, dato naman, kay di man makontento. Klaro? Mata pa mo? Okay. Hapit ako mahuman, 1 minute na lang. Basta kwarta, maminaw, lahigan mo. Nay, uban, maingon, money is the root of evil. Sayop ka na. Nabo ko na sa Bible, wako kita. The love of money. Kompleto ha. 1 Timothy chapter 6 verse 10, the love of money is the root of evil. Ang kahakog, no? Ang attachment sa kwarta, mo na ang root of evil. Let me add, the lack of money. Ang kakuwang sa kwarta usab, another reason for the root of evil. Di ba? Ganun nangawat man ka. Ganun nanulis man ka. Wapagod di kwarta, way bugas. So another reason. So duha day, the love of money and the lack of money. Muna siya ang roots of evil. Attached kayo sa kwarta or wahay kwarta. Muna mangawat, manulis, igdakpan, hilak-hilak na yun. Ano nangawat man ka, nanulis? Ay, wa mong may bugas. So money is not evil. In fact, money is good.
Kaya kung money is evil, di na tamang trabaho. Ay na lang magtrabaho. Ay na lang panginabuhi. Ang ipasabot na nakita lang is Ginoo ba nga lisod sa mga dato, kay daghan sa niyakitaan na attach kayo sa kwarta. Pero sa akong isulti, katong tulo ka ehemplo, hari, mga tulo ka hari, mga dato, nakalangit malagi. Kaya niingon siya, mas lisod pa sa usa ka camel, paglusot, mas asayon pa sa usa ka camel, no? Pagsud kaysa lusot sa lungag sa dagom. Kanang lungag sa dagom, maigsoon magamay, diba? Magbutang ta ka lang sana. Hilop. Dili na pasabot na eye of a needle, wala na pasabot nga dagom. Kung nakaadto mo, manghambog ko gamay, nakaadto mo ko sa Jerusalem, na siya ng wall, yan na siya gamay nga pultahan. Itawag na siya eye of the needle, lungag sa dagom. Dili na siya literal. Kita mo ko ani, no? Gamay gyud siya kagabi abri na siya buntag kagabi sirado na kato na lang gamay nga pultahan. Lisod bisag usa ka tawo maglisod agi gitawag ng eye of the needle or lungag sa dagom. Maigsoon dili daotan ang kwarta. Ang kwarta blessing pod gikan sa Dios. Depende kung maulipon ta sa kwarta. Pero ang kwarta maayo gayot. Kung maulipon ta mo na mangawat, manikas, mo na graft and corruption sa gobyerno, sa simbahan, way pili, eskwelahan, nga na, ug magsugod na bagay na sa pamilya tungod sa kahakog. Apan kung tanaw ni mo may ang kwarta, makatabang pot. Money is not the most important. Let me repeat. Money is not the most important. Yet, money affects every important aspect of our lives. Kung watay kwarta physically, dali ta masakit, dili ba? Labi na panahon sa COVID. Kung watay kwarta physically, dali ta masakit, watay kaon. Emotionally, sa puton ta kanunay. Tingbayad na pod, way bugas. Intellectually, laban na itong, asa naman sa ko'y bayad ani, kurente, palit og bugas, palit og gatas. No? It affects everything. Although dili kina importante ang kwarta, yet ang kwarta importante gapon kay tao man ta. Mukaon magyud ta. Lawas og kalag man ta. Ang punto lang is Ginoo diri ayaw lang paulipon sa kwarta. Dili daotan ang kwarta. Depende giunsa nato paghandol. Labi na ang kwarta nahimo nga atong Ginoo. Ang kwarta unta atong ulipon or servants. Klaro? Or siya na gani, ang kwarta na gani mahimo natong ulipon ka lang master na kuyaw na kaya na. Pero kung kamaota mo da sa kwarta, then blessing na siya. May suon, umunay gipasabot sa Ginoo. Kuyaw kay may suon kung ang tanaw nimo ang kwarta, no? Diya sa kahakog, diya sa marog master. Pwede tanawa ang kwarta in the light of faith. Look at money in the light of faith. Then diha nindot ang pagtanaw, no? So dili na ka nahimong ulipon kung dili ikaw na ang master. Dili ato usikan ang kwarta, di pa nato sobra ka sani? Ka-attach sa kwarta, di ka maota mo gamit sa kwarta. Labi na mubo lang nga isgutan ako kaning tester, ka maota mo hatag sa tong kwarta sa tithing, sa simbahan. Usay kusog kita mga sa Ginoo. Pero di ta mo hatag sa Ginoo. Ingon ang Ginoo in Luke chapter 6 verse 38, ang taksanan nga imong gihatag, mao po'y taksanan nga imong madawat. Ayo pa expect may son 25 centavos imong hatag sa simbahan nga mga kag 1 million. Tihi kay ka mo hatag agis kolekta pinong-piyong pa. 25 centavos nga mga kag 1 million. The measure you give is also the measure you receive. Hatag gyud sa Ginoo. Tithing. Expenses. Kana expenses may so di na mahurot. Bisag ikamatay, naga po expenses. So tester niya, tithe, expenses. Muna pagbantay gyud ta sa expenses, usay sobra ang atong gasto. Mga wants kaysa needs. Iguman wa antay kwarta, puno ta sa utang. Usay nalubong na ta bisag buhi pa, nalubong ta sa utang. Di ba?
Paita na malubong tas utang buhi pa ta. Kay grabe makay mo gasto. Bugiro mo sa kay bisag gamay rag income, 20,000, 10,000, gasto mo sa 30,000 buwan, 40, patay. Pangutang ito, pangutang dire. Muna klaruha ang expenses as savings. Muna importante po kayo nga mag-save. Kaya man takabaw sa metabo. Naba mo'y savings. Ano, makatabang kayo. So, TESE, emergency. Wa man takabaw, na kalit sakit, matakabaw, na disgrasya, asa man takwa kwarta. Madarag ampora. Kinanglan po nga, magtigong po ta for emergency fund. Naba mo'y emergency fund. What if na masakit, simbako yung taon na, lagi simbako, madala na simbako, o na masakit, say sunog, o say na disgrasya, mabitaw gitawag ng emergency kay wata kabaw. Og R, labi na maidara na. R, unsa man na? Retirement. Usahay ra ba looy kayo? Inigtiguwang, labi na matiguwang na. Adto nas balik silang anak kay wa may kwarta. Usay murag basketball, ipasa-pasa mo siyang anak. Labi na wa mo'y kwarta, ipasa-pasa mo. May lang daghan mo kwarta kay daghan kay mag-ilog. Ani kamatay papa ako ni tanan kabdangan, pero pobre kay ka. Jesus kaluoy, kadaghanan ko kadungog ng misoon. Ila kay, paito ni, wala mo kong basketball. Wala ko na sa bola. Ipasa-pasa. Mingon ng anak, ikaw na po ni, sa kaigsoon, ikaw na po papa be, huwag na nanay. Dako pa kayo mga tiguang Uman mga anak, wanay. So kaning 5, kamao bata mo gamit ani, tithing, unsa to? Tithing. Unsa to expenses. S, savings. Emergency. Og R, retirement. Bahina inyong kwarta ni ana. Tithing, expenses, savings, emergency, og retirement. Murag wa mo ana no. Tanawa na. Maigsuon, blessing ang kwarta. Ang ingon las Ginoo karon lisod pagsulod sa langit labi na ang dato tungod kay hakog, tungod kay attach kayo sa iyong kabtangan. Pero kung kamaota mo da sa kwarta, ang pagkadato, ang riches dili forbidden, matod pa ni St. John Chrysostom. Ang garbo lang ug ang kahakog. May suon, ning ikawalo nga adlaw sa itong binaryo misa, pamalandungan na to, baliko na. Nga, kung mangutana ta ba, kung natay mga bati sa kinabuhi ba, ayaw sige blame sa Ginoo. Pamalandungi nga kita ra maguna, kasagaran kita man. Nya, kung na'y mga maayo po na to, pasalamatan po na to ang Ginoo. Stop blaming God. Blame ourselves. O pamalandungan na to, pag-usab na to, kurean na to. Muna'y primero. Ikaduha, ang kwarta dili dautan. O dili giunsa na to, kung hakog bata or attach bata sa kwarta. O ginaoton ta, kamao po ta, mubahin sa atong kwarta. Unsa to? Last, tithing, expenses, savings, emergency, o retirement. Mao ni ang ato pamalandungan karong ikawalo nga adlaw sa atong nobinaryo misa pasidungog sa atong mahal nga Birhen, sa iyang putli nga kasing-kasing ug ni Senior San Roque. O pangayoon na to ilang pangaliya nga hinawton ta. Dili lang kutob tas pamalandong o dili ato ning hubad sa maayong buhat. Atong mahal nga Birhen ug Senior San Roque, iampo ninyo kami. Amen. Palihog manindog. Magampo kita karon ngadto sa Dios atong Amahan, alang sa kusog sa pagbuntog sa mga pagdani sa material nga bahandi o seguridad. Moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan, musaksi sa mga mithi sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang adunahang mga nasod, mupaambit sa ilang kahingungaan, ngadto sa mga kabus, nga sunod, inay-ila silang pahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga Kristohanon nga nagpuyo sa kabuhong, makakaton sa kinaadman sa paggamit sa ilang bahandi
uban ang manggihatagong gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga manggiluyon kitang mutagad, ug muamuma sa mga idaran, mga kabus, ug mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay, moambit sa mga bahandi dito sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Langit ng Amahan, patalingogi ang mga pangamuyo sa imong katawhan. Amumaha kami pinaagi sa kinaadman ni Jesus, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. O ginosod unga nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Ezekiel. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay ang kagahom sa tanan. Angay matanong gyud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ezekiel. Sa ingon imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gituluan pinaagi siyang pagwali o gipanalipdan pinaagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ang mga santos, nagadahay kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto siyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niningat to siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Ningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, makayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malawmon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay. Ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang bana. Sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos. Uban ni Senyor San Roque o ni San Ezekiel. Nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Dihatagan na kanimo makagawom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo nimong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa manulay, hinunualawa sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon naron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sala ug milayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbagso Kristo among manunobos.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa ka ninyo. Pakita ta ang pagligsunay, pagdahit na kaninyo. Kini maong kordero sa Dios nga nangawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, pamulong mo lamang, mamaya ko. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo, nga tungod sa paningingnan ni San Ezekiel, maningkamot kami pagsangyaw sa iyang gituan, ug paghubad ngadto sa buhat sa iyang gitudlo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ka ninyo. Manalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na misa ng kalinaw o gugma ni Kristo. Maayong gabi, kayong tanan. Pakpakan ito Mama Mary o San Roque.